Sa internet level case nga ilahang nga pwede nga ireklamo batok ko ang ako nga rason na sa taas nga katuigan nga ako ilahang ibiktima ang ako ang paminsar naguba ang akong kagawasan nagwala gikuha nila nya hangtod sa hangtod kung dili na ko sila himuan o mga reports o kung sa may ilang ibuhat matag adlaw posible nga ilha kong patyon tungod sa taas na nga katuigan nga krimen nga ilang una karon tungod sa kadaghan sa ilahang gihimo sa kuas pagpahadlok paghulga ang wadang ni kagawasan so na hunhunan ako nga maghimo ko proteksyon sa kong kaugalingon mga daghan ko og mga reports so kay daghan man ko og na matikdan bahin sa ilahang mga daotan nga mga plano daghan jud ko na mga report tungod sa ilahang pagtinunto so kung na may makita nila nga krimen sa cyber libel kana akong ikarason tungod sa ilahang gihimo sa ako ang pagkatao since year 2003 giwalaan gyud ko nila sa kagawasan himuan ko na krimen na mga reports na akong gihimugna diha sa barangay hall nakatubang nga uban mga daghan gyud na himo so bisan unsa nga klase nga ilahang nga pasangil sa kuha kana nagaresulta ra gyapon sa ilahang kana katungod nga kinahanglan manubag sila tungod kay ang rason ako 5 days maximum sa ilang ibaton ang pag binuang sa kuha hangtod nilapas niabot na mga 7,000 ka mga adlaw damage hangtod karon wala pa ko mahatagi hustisya dili ko makatugot nga ako wala sa hustisya nga tungod sa ilang gibuhat so ako nangita gyud og hustisya hangtod sa hangtod ang akong pagpangita ni hangtod mahatagan ko naguna kanimong-nimong na tungod sa ilang gibuhat nawala ang ako ang kaugmaon ang kagawasan gilang kuan giputol hagod kading eskwela sa elementary bagtas high school bagtas gyapon sa high anya inanaon kasayon ang ila inanan kasayon ang ilang pag-damage so dili na pwede once man ako sila sa ako agang kung file kidnapping batok sila kay ako biktima lang jud nya kanang kung na may mga suwat datong sa daot ang mentalidad ilang gyapon nang sa laod tungod kay pag damage nila sa akong pagkatao kagawasan daghan ko mga suwat okay kung di ko magsuwat dili ko mag self defense posible akong direct pack yun so ako inahan una na namatay tungod silang gibuhat mo-file ko og counter case once sila mandakop kay mo-file na dyan og affidavits nga sa may rason nga ako lang giakusahan so mag-defense ako dayon ang akong isunod nga counter case nga kidnapping awan sila mandakop sa kuha i-charge ako sila ang bisan sa na lang ilahang gipambuhat sa kuha since year 2003